Kalapan ko sudag sida na iya ma. Doon nga kalbo ng kalni, doon ang kalni itatang. Sama liling yung talong ko di mo. Tumalyaw da pa iyo. Payong. Yapi ata nagutchutchu mo ata ni. Yes ni. Parang sa ay nalugod na. Na? Nalugod na. Pasan ba ka nang alata? Gusto natan. Umugusto. Ba nangalat ko dito. Pag-ong. Kal. Man. Di motor agandar. Nalipatan may. Ipaligid na siya. Layo pa yun. Tatarasan. Exil ko na. Ano nga? Rasata? Oo. Pero marami nga rasa. Sakit pa dyan eh. Wow. Ano mo lang na sigurado mo. Tignan na ako. Go. Pusar ka. Nagpagana ka sila na ito na eh. Nag-like. Ay, so na ya? Tuna. Lim, ko ni na. Dakto na lang na. Ano dong taon? Dong so ate kit ni mo na gan. Tukang kaya tang nagpakadali na dapat iri na. Dakpala aja da dinay. Pimuraw. Eh ung taw. Ano mo? Pagkalitan. Eh? Dali pala nakahulog na. Kape-kape na. Aling ate sige, makalapin mo namon na eh. Sumay begay, tagpusot ka muna mo. Yee! Ano man eh. Aja ni si gaya niya dyan ako raw. Sakari. Dito tayo, takot niya. Ayaw. Nag-agad doon na. Ay, natinay. Waray kong lakadakkel kinantimang niya. Sigay.
Naalala mo di man ni itay. Nay, pimurawan. Kita. Kopi. Nay, pimurawan nay. Sus. Dati kape Kita ya. dito tama panda ka. Iya, kerjaan mo kay ito. Oh, ngalugi. Nakatami di ato, pabanyo na nakakalaod sa napun mo tikastan na eh. Dapat bayang-bayang. Kita mo murang ditan na eh. Bukan lagi dito, katulad iya pa rin eh. Adob. Erga. Nangargan. Apa yang nagbiag ti rasa no kwa? Danong nga natamnay? Rasa? Ay, Ada kang murang na. Ini bakit ako na yun eh. mineral. Sagad dati. Ay, panay kape guys. Ning. Ito. Ito eh. Nay, so sa kadong kape niya. Bigyan. Nay. Tirasan. Nubin mo kung nakatuma. Na? Nubin mo kung Ang daming kape. Oh. Ito yung isdang ano guys. Manipis. Ayan. Ah. Tapos yung mata ganyan no. Ang dalawa. Mataan. Mataan. Oh. Daming kape. Tignan nyo yung mata oh. Magkatabi. Weird. Ayan oh. Yan yung dalawang mata oh. Oh. Dalawa. Tapos yung ano, bibig. Karanglangan ang kalamang. Nain natin lagi. Ay. Umadaw. Woo! Nagriga mo lang pusot ti kastoy kang kadaw. Diyos ko Lord. Ay, malapit na. Malapit nang gagani. Kape manin. Na, gadagan niya. Di yung manikatunatan la. Pangsita. Ay, ay mama ka na kita.
Di muray. Ni, ang ulo na. Datana. Oh my goodness. Wanin, pasin. Sige, tira. Oh. Pasayag-sagam na tan. Boy, pasayag-sagam mo. Pasayag-sagam. Saus, mababaw.
Hey! Sarap-sarap na. Labay, labay, labay. Hop, hop lang. Sa, dua. Napuno ni kapigad ni kape. Kapigad. Panay kapi. Kubukog ka da. Ay. Oh. Damo mabilang mo, bilangam. Dalari duduhan sa kauda. Ha? Duduhan sa kauda. Minsan lang sa kaumig, sakit. Gapo na mo na mga ta. Duming. Padawa da. Pag ang amin ngayon kay Kadilyang ko. Manipati ingit ka kabatuan. Sidok pelutag pa. Dapat ko din nala ni Rati nga mga katuhan. Pagkapuang kanti malaga nga mapandita kiti sangtuaryaw. Gusto nga dadya ti ikan awanid ta. Mana. Sige, ipit mo. Di sa baling nga lugar ka pa. Ibalang daman ata no kanay. Bagina at ipit na alanda. Pupok. Jay. Di sa baling nga lugar. Dito na rasta. May pagpakita aja bagi na. Apu-apu. Joke. Halala, ayaw kong ganyan niya. Agaray-aray ka ka. Agarte-arte ka ka. Pag-ipit pa lang ma. Gwapo pala lumang